Good morning guys, tuog pa mas dalton. May mga labunon ang nakalabon. Gilabhanan ni Undoy, mga nilabhanan ni Undoy. Ang pamilin kalibog na tuog pa. Pasalamat ko sa Ginoo kay wa na si Jam hila na tibok gabi. So murag road to recovery na gajud. Pero 3 days po sa gilang tanoy. Kaingon ko makabalik may gihapon sa ER kay ningen man nga og 3 days sa sige po gila nagbalik na sa ER. So grabe sa gracias Ginoo kay wala jud. Nagpalapi pagtuog murag na mawi-bawi si Ja kay katong sigyan sa gilan at arang inita did maabot og 39.6. Di man sa makatuog kay magalinga sa siya sigihan nagtrapo. Kay di man jud muusos bisan ni inom nagparacetamol. Bisag saan lagi natag-ampi ni atong anak maabot sa time jud gihapon nga matakdan kay kinilang hindi matakakita sa atong kontra. Pero ning kamot ko nga kasi sa makuanan sunod kay di lalim ako rin magantos. Hindi mong bagay wa hipos-hipos na imong bagay ug kinaan sa lagi ko no nang nga nang na emergency dito ra bit-bit takahibaw lagi sa mga pangadlo-adlaw nga mahitabo na dapat bag andam-daan. Oy din na ko good news ninyo guys kay na Days Tintin nabalik na. Ginawa ba sila limutin? Dara no. Hi. Okay na si Ja. Kay gida ko nung kuto-kuto lagi sakit. Pas mo ri ay. Mapas mo mandi agad ang daga dari. Sa kasimana puti no. Sa kasimana ka nga napahuway. Ja okay na lagi. Okay naman. Sigurado ka ha? Naman na balik. Lagi kay mag-eura pa pug ko. Majuga ni kay naulian ra. Ayaw nagpapas mo kay mo na makakus og sir. So papas mo kay lisod panahon ka kung magkasakit. Tanawa ako 3 days ko tin way tug. 3 days po kung way tug intawag inatiman sa bata. 3 nights di ay. Sa days pa di po ko makanap. Kay og makatug si Jan daghanang pibuhaton. Madyo ginis undoy kay nakalaba pa. Ay bata wa na ikasuot kay si ilis-ilis kay sige suka daghan namin nga gastong mga sanina. Mga lampi ni Ja. So bintaha guys kay Anas Tintin maka lihik-lihik na kay grabe jeng gubuta gamang pamudya uy. Di man din na maapas dan nagkasakit pas dalton ug pas daltoy sakit maapas-apas ra na. Kay di man mag-inerte hara magpasagdan. Karon kay inig-igo ra ganing kuan ningi hilak-hilak. Tiwas ako dalhin pilyonan guys. Ang paspasin kay labog ag bata, nutug pa. Ang mumata na to, hana to pa kan. Uy, hala, naglugaw bakas undoy. Sa ka sa i-check. Naglugaw. Na? Nag-check sa bag uban ni. Bag unib tay. Ganina naglugaw na gitujog palugaw si Jakay. Da may lugaw tuod gahapon na panos naman to. Kay ag kaldero drive mapanusan. Mapanos na jud na bisag karejut pa. Nga gi kuan, gi-store na to kay kuan man. Na siguro yung mga kagaw dito mas panos. Agang gi sugo ni undoy kay napanusan man lagi ag kanang rice cooker hanggi pa initag tubig. Gabi ang matay to unsa man nagto. Palugaw kay mukhaan mas daltog lugaw. Hindi pa sa mukhaan kaadyo ka ng mga solid did kaadyo. Hi guys! Good morning guys! Karon pa ko nakalingkod og balik daring ang kananan guys. Hi ra ba? Kay nasakit man gud ko. Sumbong ka? Naon sa man ka? Sumbong dili mga tita Wa ko lingkod-lingkod ari. Wa lingkod-lingkod, ha? Si? Karon sa nawa? Basi ni ulig puti. Oy, init pa man. Napasok ka. Diyan nakainit pa imong lugaw. Ha? Nansa? Ano man, sumbong ka?
Karon pa kakabalik. Thank you, Lord. Tibok gabi si Jang away hilanat. Fever free ni si Jang tibok gabi. Imo na Jang happy person si Jang ka morning. Tsa, napay. Dance. Nara ka ha. Yung maita, nagkabog na pa magpukus imuhang kuan. Lugaw sa ipakanda na niya guys kay dyan musuka og kuan ng mga gahi. Nagigasahan ra ba kang ingka og carrots? Wow, gigasahan ingka carrots. Napakigasa na ni mamay nga kamuti. Oh, magluto taron ha. Carrots ha. Kamuti pod ha. Luoy man in taon ni kay wa man taon ni tarangkaon. Pat kaadlaw man ni way tarangkaon. Ug di na musuka. Karon nga tagluto na taguan. Eat na ko guys kay napan si tambaw, gid tambaw 10 days patong antibiotic kay para mateked. Nja. Napay salbutamol. Ang salbutamol kuan, one week pud na. One week pud na ida salbutamol kay para ma-clear idang baga sa kay lapot ka ato kuno gidahang kuan. Ag idang pukaw lapot kasud. Yung ubos jadi ra budget mo lagapak. Dry cup ra. Karon ra pa ni dry cup sa kani buhok. Sila na, yummy na. Kami kuan guys, nang food mix saging si Tireng gisugo. Uy, Tireng, ano ngayon manging nagluto naghanggar din nga tambok ng ganang mga taong ni sanga nam ganin na ag injum ganing ning tuhoy ra way sanga tanawa. Tambok mga taong. Daghan na may mga basura kay mga inakot sa iro. Ing tirig luodon nga ara ba ganing katambok. Taka lamang kag injum may luodon dadto kay gipang bitek iguran ning tuhoy. Kagwanga mo. Bitek ilang taon iguran ning tuhoy. Tambok nila ni kay first time nang natamnan. Sa man gipang kaantin. Kagi hilog. Pwede na di ay nga di pa man kaadyo. Di, ang kuanahan na. Hinung na mo deng gituhik-tuhik nas mga langgam nagtaba magusaging guys na. Kung saging bitaw dari. Tanaw kan juang tangga do. Buhay na day. Oh, di ba? Oh, okay nakaadjog dari mga mamudyo dari sunod mga katuigan kay na sila tangga do labong naman eh. Ag. Uy, arma tibtiban ka na ho. Ngano yung magdados puti nga may saging dito. Musa ka diha. Sila da guys ya. Merinda na mo. Nanay ginamusod to. Isod sa nadang. Pilang kilo ibang pakwan? 35 ra. Uy, barato ha. Madam kadiha. Mo naman din ipang timbang 3.5 o 3.10 tag ko day pudlo. Sa may kinadak-ani mo, John nga. 70 kilos to. Bao ba? Di na kay bawa na jud kong lamin eh. Number 1 kagawad gud ni. Ay, number 1 kagawad anis. Maul kane? Tere? Oh, gabre ka kaila. Naman eh, nanay kilo. 3.5 3.9. Ang gasbayad sa. Palitan na dan kay ikaw man jay murag kuan na hinubigan. Ning duwa si ja murag kausa pa. 20 na don kay ang utang ng cheese. Sige. Salamat ha. Sus pag albis ita imo tanang gi-vlog. Habi kalibutan na. Kita aram ko si mong post gabi, gahapon nga daga nagpanid dito sa imong bahay. Na. Bye-bye. Sige kay di na mahuro tong sirit tag chismis. Oh, bitaw. Bye-bye. Salamat. Kuy mo ni number 1 kagaway diri sa Kambaul. Okay. Tapos na. May kailan. May tuka. Ay, may tuan. Hindi ka mukha ginamos? Bukan man. Hindi ka din ginamos sa dam. Atos ka ondoy. Tuki. Kami ano? Pero ka din hang. Pero nga rin nga pagkaling agdag. Hindi nun yung makabutod. May pangbutdan may kaya pinahilaw man. Pero lami dutan kaya lagumok man. Habang di ka para tuon na may igurang maluto. Hilaw ko man. Ayun. Luto naman to pero at amo gali bisag dako man kapag mo dong ang dan naghanap sa bawah dapat usagi ang papahubsan. Pahubsan na mo. Mara magong madabong. Humok na ba humok? Dabong ka na. Sa mga karang buwa nga jud. Magang tanin so guys.
Grabe mo pinangitan tin mo rampo garang gahiya kay pina. Muro man kiket og bukog. Kanang pagkawas iro, dili ba? Kanang bukog gahiya tag iro. Pinaingan man. Gini guys. JV's special chips Carla ni siya. Arang lami, magnegosyo ko dani sunod adlaw. Mukuha ko na mo angkat ko palit ko ninyo di gani mo palit. Aris pagbarang. Kailan ra ba ko ninyo kana mga nananaw diya. Kani arang lami Ikaw ang nagpunit. Tena. Ano mo kanji na siya? Sige lang mas may kaan dari. Tanan na mga tijanda ni mudlok na. Muro na may mga pregnant. Bisa palit kamo padaudang, bisa pa atukas kwarto maglulaga mo ni. Atukas kwarto kaw. Pagbaon ra. Paila man jud nga naka crispy kaw. Atukas kwarto ato CR. Pala jo ha? Ako. Kaw sud to. Sud sa kwarto ra mailhan jud. Dila nga grabe jining lamian ni kadto kay bisag tos kwarto jud dungag jud laga mo kaw. Anang isra. Isira. Iyaw. Isira lagi. Ora ka pagka dia. Isra. Pagdali mana ba? Diba? Ha? Dah pa. Lami pa. Gawas na. Gawas na. Awa. Lami Kuwang pa bang? Ang presyo daan ni. Harang mo ingnan kay ano? Kapang kompyuton. Kaya sa pagkadulti ko balik daw ako ikita. Ano ko dani sa ang silingan nga. Mayog. Hamay mo gilan siya. Mas gani nakauli. Nanganang. Sa kaadlaw ko nung nanindas isang sibuyas. Hindi, kahapon na. Paninglan ako nung hamag imong kita. Hamag imong ganun siya. Maju gani nakauli. Ganun kaya. O, manda siljiginan siya. Hindi ka maubalanse. Maubalanse sa ako. Ajid. Di ba, galas negosyo ba na maguwang nama? So, ni undoy ba na? Pero kung mo palit mo, pwede rami mo kontak na mo. Nang mag-reseal Paano ko. pa ko kakawag nga ni Dang? Di mag-reseal ko nga na dang. Resealer. Pwede. Paano pa ko kakawag nga ni ng Carlan chips. Kuya itubo. Magbayang siya palagi, mo na po pili ang cut na ni. Umaya. Ano to? Bigyan mo palit. Barang din yung abot. Kaya ba mo guys, nalipay ko karon kay siyempre murag nakabalik-balik na po kong liyok-liyok ba. Dahil nakatrabaho na ko balik. Kay sila to nabintahan na dahil napustintin na makaback up na nga. Nakahimo na po ko mga kuan ba, content ba. Ay, abi ko di pa ko makakuan. Kay nag-uuli kong dalton salamat sa Ginoo kay kalitid nga ning abtik si gabi nawagila na ta na okay. Dahil jang hangat normal pag isang breathing kay jang hangat tas naagi. Mura majud struggle di ba. Mura naglisod sa ginawa. Hangat si jatan awon ja karon ning normal na ako ana naman 30 na lang jang ginawa kay dus na ni abot mo 60 katong unang adlaw danay mong 15 imong 40 nagabi 30 na lang so normal na jud siya salamat gid ko sa Ginoo. Salamat po sa mga nag-appeal og ampo para sa kaajuhan ni Dalton. Nalipay po ko kay na balik na stintin so maka-trabaho na ko balik kay di pwede di mo trabaho karon panahon arang lisura kaadyo magsalig ra kag unsa dana kinahanglan mo lihot ka so nagpasalamat ko bisag kapoy pag ang lawas medyo nawa ang pag kapoy nga nakahibaw ko nga ang si Dalton ning okay na tapos sila undo dito nagduwa kaya nag-edit man ko so ano ra tataman guys kay mag-vlog pa kog lain karong balis kay marog magdubli kayo ta karon panahon na kay labog okay ang bata happy na si Janga nagduwa ra sila sa isang tatay ay so, para itong vlog for today guys. Thank you for watching. Oh, don't forget to like and subscribe sa mga wala pa ka-subscribe. Bye!